May buntag mga igsoon. Og Happy New Year sa tanan. Amen. Nagtuokong ang itang tanan, grabe tag mga kadaugan sa niagi nga tuig 2021. And nagtuokong more pagyud for this year and the following years to come. Amen. Dagan kay tag angay nga pasalamatan sa Ginoo. There's so many reasons to thank God for. And nag-ingon ang pulong sa Ginoo. It is a good thing to give thanks unto the Lord. So karon atong i-offer ang ato ang mga tingog, ato siyang pasalamatan sa tanan niyang nabuhat o sa iyang pagabuhaton pa sa itong mga kinabuhi. Amen. Manindog tang tanan. And let us pray. Ang giangyo si Dikoni sa Karen diya sa pag-ampo, pagsugod sa tuwang servisyo. Amen. Hallelujah. Karon natong daigo, natong simbaon, natong buhi nga Diyos. Ato siyang pasalamatan. Let us offer Him our gratitude. And let us give Him our best praise, our best worship. Amen. Hallelujah. For God is good. And all the time. Amen. Hallelujah. Let's praise Him. God is good. All the time, He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time, and through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Amen. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time, and through the darkest night, His light will shine. God is good.
you for who you are. Church, let's worship Him for who He is and what He has done in our lives. Worship Him in spirit and in truth. Hallelujah. Yes, Lord. Father God, thank you, Lord. No more pagod for this year and the following years to come. And we will testify, Lord, of your goodness, of your faithfulness, Lord God.
Thank you, Lord, sa blessing, sa favor ni mong gihatag na ni kanamo, Lord. Church, let us internalize ang mensahe ani nga kanta. Let us receive the blessing of the Lord. The blessing is already right in front of you. You just have to receive it and claim it because it is yours. Victory is yours in Jesus' name. Promotion is yours in Jesus' name. The blessing is yours in Jesus' name. Long life is yours in Jesus' name. Good health is yours in Jesus' name. Hallelujah. We receive it, Lord. We receive it, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, God. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. Yes. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you. Children, may His favor be upon you and a thousand generations, and your family, and your children, and their children, and their children. May His favor be upon you and a thousand generations, and your family, and your children, and their children. Children, may His praise.
Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Di masipang palakpak para sa Diyos. Happy New Year. May kingsunan, Happy New Year. Amurag ako raman, Happy New Year. Okay, praise God. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. O ang atong service gaganinang buntag, madaugon kaayo. Praise the Lord. Daghan kay mga tao ganang buntag. Kita karon gaano naman sa tagadagan ang second service na to. Salamat sa Ginoo, salamat sa Dios niya. Nagtuo ko nga sunod nga mga Sunday, nagtuo ko nga masamot kita kadaghan.
kay murag balik-balik nang atong mga kaigsuonan. Una salamat sa Dios niana. So kaganin di pa lang dugay nang last week masiguro to nagdedikar kita og bag-o nga sakyanan. Salamat sa Dios niana og ganang buntag nagdedikar na sab kita og bag-o na sab nga sakyanan. Ganang buntag. So atong pagpagan ang Dios niana, nagdalayon ang Ginoo sa walay katapusan. O gagahapon doon na kita'y special nga service para sa atong New Year nga service, special service. Nindot kay mga mensahe, labiang ninduta. Kamu nga wala din hi, last week, yesterday, one half sa inyong life na wala. Tungod kay guwapo kay mga mensahe, gihatag sa Diyos gagahapon. Nindot kay sang atanan, muna nga nakain ko nga sayang. Importante ra ba kayo sa nga tanan. Permirong Sabado sa bulan, permirong Sabado sa tuig 2022 kagahapon. Permirong Saturday. Unya karon permiro pud nga Sunday sa tuig 2022. Ninay kuno gamay nak, ninay kuno gamay. Kay mura gahagtong. Hey, okay na. Hello. Okay na nak. Okay. So nagdedikar kita kay ganina og bag-ong projector ang atong donor wala kay ganina pero ang amo nang gidedikar kay ganina amo nang gidedikar ang mao nga projector kini mo ni ang projector Malaysia onya nagdedikar sab kita kay ganina og bag-ong wireless nga aram ta yang karton ay yang karton nagdedikar kita og bag-ong wireless kay ganina wa ni magamit karon pa ni nagamit kay mo pa may pagkahuman pagkuan. So professional nga wireless gidala gibitbit gi kini gikan sa Amerika para lang gyud nga magamit dinhi gihatag sa iyang pastor og salamat sa Ginoo atong gidedikar kini kay ganina kauban sa projector ang projector gamito na dito sa atong campsite gamito na siya unya una nga salamat sa Dios dadun ni siya dito. Kaya dito kini siya i-plastar. Muna salamat sa Ginoo. Ang Diyos nag-bless. Muna ito mga pag-ampo. Muna itong pag-ampo nga i-bless pag-ayo sa Diyos. Wala na ko basa-basaha ang kining bag-o na ito nga meeting. Bag-ong mga adlaw, bag-ong meeting sa bag-ong tuig sa 2022. Ngani kagahapong adlaw, doon ako'y gihimo sa akong pamilya at para sa ako o sa akong panimalay. Wala ko sukad maghimo ani. Sukad sa akong pagpastor, wala ko sukad maghimo ani. Kagahapon pa o karon, sukad-sukad, wala ko maghimo ani. Kahibaluan ako mga anak, kong misis, ang Diyos kahibalo ni Ana. Pero kagahapon, gikan sa buntag, udto hapon, dili na ako isulti aron nga mubost, mubost ko sa akong kaugalingon, no. Dili na mo i-purpose. Aron lang pag pahibalo sa inyo nga nag-care ko sa inyo, nag-care ko sa akong panimalay. Muna nga kagusukad gagahapon, way pamahaw, way paniudto, walay panihapon. Akong gi-dedicate, gi-offer na ko kana sa Diyos para sa akong kaugalingon o sa akong pamilya. So kagahapon. Karon walay pamahaw, walay paniudto, walay panihapon. Ako nang gi-dedicate na ko ni para sa inyo, sa tanang mga members sa DHLC. Way pamahaw, way paniudto, way panihapon. Ako ning gi-offer sa Dios, Lord, this is for your people sa mga katawhan sa DHLC. Una nga kagahapon para sa ako ug sa akong pamilya, ang karon para sa inyo. Pero ako nakita ang akong strength. Okay kayo. Murag wala diferensya. Murag okay ra kayo. Na way tubig, way kaon, way tubig. Na wala na ako ni isulti aron i-boast ko ako makaugalingon. No, no. Kay balo ang yun ni Ana. Gusto ko lang mahibalo ka mo nga giunsa ko kamo kamahal. Mahal ko kamo kayo. Mabitaw na nga ang akong pag-ampo sa 2022 nga ang blessing mo abot sa inyong kinabuhi. Binulto, dinagko nga blessing. Di ko mo sugot ni Ana. Nga naman tungod kay kung doon na may simbahan sa Cagayan de Oro nga nadungog nga gi-bless pag-ayo sa Diyos ang DHLC. May nang mahibalo mo ni Ana. Sa mga kailan lang masayo mo ni Ana. Tungkol kaya ang Ginoo, maayo ka isang atanan. Nagtuko, excited mo sa wali, di ba? Excited kayo mo sa wali. Boy, no, magsugod ta sa wali.
Glory to God. Dalay gud ang Dios sa walay katapusan. Ang atong communion unyang hapon ang communion. Di duna kita ipanimbahon dito natay communion. Unya apil na ang pagampo sa mga birthday celebrators, unya apil na po dayon ang mga wedding anniversary. Nga katong nagkuan kay ato nang gidugang ang wedding anniversary ng mga pagampo. So unyang hapon dito na ang birthday dito na sa ato sa campsite. Una salamat sa Ginoo ni Ana. O, dalay gud ang Dios. Hallelujah. Welcome mga anak sa inyong pag-abot ikas Manila. Ang Dios magapanlangin sa inyo. Hallelujah. Ready na po mga minos, wali? Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Okay, ignay mo nga bay. Ayaw akong samuka, ayaw akong disturbuha kay maminaw kog maayo sa wali. Ignay mo nga bay. Ina imong abay. Okay? Okay. Now open your di ko magwali o dili ko magwali og kanang ton. Magwali ko dili complicated, pinaka simple pero gikinahanglan pag-ayo sa atong pag-alagan. Gusto ko nga mudaog kita, mo uswag kita, malinawon kita, malipayon atong pag-alagan. Mo na nga magwali ko sa inyo kung mahimo pinakasimple. Kasi si Jesus Christ, nanotice ninyo si Jesus pag magwali, very, very simple. Dili complicated ang wali ni Jesus, dili complicated. Dili niya galisod-lisuron ang iyang mga gawalihan. Iyon na si Pastor Ocam. I-bless mo maayo. Ang mutuo nga i-bless mo sa 2022 mo pakpak o kusog, katong mutuo. Okay. Open your Bible in the book of John, chapter 10. Muna akong giwali ka ganina, o matod pa sa naminaw ka ganinang udbuntag. Pastor, bless kay mi pastor sa wali. Bless kay mi sa wali ka ganina. Salamat sa Ginoo. Okay. Chapter 10, verse 10. Okay. Kusga pagbasa. Ready? Go. Okay, butang sa screen, importante kini kaayo. Sige lang ninyo nig balik-balik og basa. Sige ninyo nig kadunggan. Pure na ay anointing maglihok karon sa atong taliwala. Kini nga mensahe gihatag sa Dios, simple. Unay mong tanawon, wala koy outline. Wala koy outline gidala. Gibutang sa Dios sa kong mind, sa kong heart. Aron nga ipakaon sa inyo kay kini ang pulong sa Dios pagkaon na siya sa atong kalag. Okay. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. Jesus said, I am come that they might have life. Everybody say life. Today gamay, life. And that they might have it more abundantly. Tanan mo yung abundantly. Pastor Yui, akong gyanyo sa pag-ampo para sa mensahe.
Gusto ko lang ipahibalo sa inyo nga kaninga verse gikan gini siya sa bakba ni Jesus. Dili sa iyang mga tinun-an, dili ni bisan kinsa, kun dili gikan gayod sa bakba ni Jesus. Kana nagpasabot nga labaw pa sa 100% walay sipyat tinuod ni mahitabo gyud ni kay iyang gipamulong. Sa 2022, duna kita'y right to claim God's promises about prosperity and victory. And it will really come 100% because God is not a liar. God is not a man that he should tell a lie. Maybe you might be failed as far as perfection is concerned. Sometimes you can commit mistake because you are just human. But for Jesus, our Savior, wala gyud kay makita nga bisan gamayng apan kan Jesus. Nag-ingon si Jesus, nayon siya, "The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy." Now, this is the work of the enemy. The work of Satan is to steal, kill, and to destroy. Muna iyang trabaho. But Jesus said, "I am come that they might have life." Life. He said, "I am come that they," or you, "that they might have life and that they might have it more abundantly." So do not take right pag-claim sa abundance. Muna nga kanunay inyong madunggan, yung Pastor Gampo, "Lord, thank you for the expansion, extension, fruitfulness, multiplication, overflowing blessing, favor." Why? Tungod kay muna ang giingon ni Jesus. Muna siya ang kabubuton sa Diyos sa iyang mga anak. Si Jesus Christ, wala mo ani dini aron nga luwason ka lang niya aron mo adto sa langit. Kundili gisaan pod usapod sa purpose sa Diyos. Ang pag-ani ni Jesus aron paghatag kanimo sa kinabuhi nga malipayon. Dili lang nga luwas kundili mag-uswag ka. Muna niingon sa Biblia, "I wish above all things that thou mayest prosper." You may prosper in everything, all angles of your life. Ikaw giyon mag-uswag ka. Ikaw giyon magmadaugon ka. Naingon ang Biblia, bisan pa gani si Paul nag-ingon, "For we are more than conquerors through our Lord Jesus Christ." We are not defeated. We are not defeated. We are not miserable people. But we are well favored and blessed by God. Why? Mauni siya ang iyang katuyuan. Nga aron ikaw iyang panalanginan, aron ikaw iyang pauswagon. Wala ko'y nakita sa Biblia nga ang Diyos nagsaad sa iyang mga katawan nga ako mong pobrihon. Wala ko'y nakita sa Biblia nga si Jesus Christ nagsaad sa iyang mga anak nga mangalagad ang iyang mga anak na pildiro, kundili madaugon gayon. Bisan si Pablo nag-ingon, "I can do all things through Christ who strengtheneth me." Muna nga tanan na ang diyakan Jesus. Muna nga matod pa ni Jesus, "For without me, ye can do nothing." Sa 2022, nagtuo ko nga nangandoy ka nga mag-uswag ka. Tinood ba nga nangandoy ka nga mag-uswag? Kung nangandoy ka mo pagpagkakusog, nangandoy ba ka? Nangandoy ba ka nga ikaw magmadaugon sa imong pag-alagad sa Diyos? Nangandoy ba ka? Kana siya mahitabo sa imo. Kay na I promise sa Diyos. Ingon na iyon ang Diyos, "I am come that they might have life and that they might have it more abundantly." Dili apiking a life, dili miserable life, kundili abundant life. Mao na iyang giingon sa Biblia. Pero karon niya, nga naman
nga daghan man mga Kristiyano, mga anak sa Dios nga nagkagidlay. Bisan gani mga pastor nagkalisod. Bisan gani mga elder nagkalisod. Bisan mga negosyante nagkalisod. Dagang mga Kristiyano, mga pobre mga Kristiyano. Why? Nga dili man na mausaad sa Dios nga ikaw magkalisod. Dili na saad sa Dios nga ikaw mapobre. Dili saad sa Dios nga ikaw mapildi. Dili saad sa Dios nga ikaw dili ka makabaton og saktong puluyanan. Mo nang kinahanglan gyud nga ikaw makasabot nga gusto sa Dios nga ikaw makabaton sa abundant life. Mo na giyon sa Biblia. Pero ngano kaha? Tanaw na to, magsugod na ko pagwali, ngano kaha? Now, nanotice nimo sa verse, ibalik to nga verse, gingon dini, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. Everybody say, thief. Na ikawatan. Ang rason nga no, nga dagang mga anon, nga nagkalisod, tungod kay na ikawatan, nga nakakawat, nga patay, o nakadestroy. Mao sa kawatan, ang kawatan ng kaigsunan mao ni. Kawaton niya ang imong mga butang, patyun kaniya, paghumanyag biya sa imong balay, sunugon niya ang balay para walay mga ebidensya nga makitaan. Mauna siya ang trabaho sa mga first class o class A nga mga tulisan, mga kawatan. First class nga kawatan, mukawat, mupatay, mulaglag. Kuhaon niya ang mga butang, patyon kaniya, unya mohimo siya total damage, sunugon niyang balay, umauna siya ang trabaho sa yawa. Dili ka alang-alangon sa yawa. Ang yawa mooy gisgutan ni ining bahina. Ang yawa kay sultian tamang sultian ta ka. Bisan pagtao ang nangawat sa imong panimalay, pero ang author ni ana, ang ilang mastermind mao ang yawa. Ang yawa tanan ana. Kay siya man maoy gisunod sa mga tao nga mga kawatan. Now, tanawa kog maayo. Ang rason nga nung nangapobre ang mga tao, tungod kay wala magwardyahi ang kawatan. Now, ako sa mong klaruan, kung gibalik-balik ba sa Biblia, kining pulong thief or robber. Tanawa na to. Tanawa ko no sa Bible, katong sa verse 1. Tanaw na to sa verse 1. Tanaw na to. Verily, verily, I say unto you, he that entereth not by the door in the sheepfold, but climbeth up some other way, the same is a thief and a robber. Makita niyo na, kawatan, tulisan. Makita niyo ang chapter na itong ibasa? Kawatan. Natanawon pagin na ito ni mga kaigsunan. Tanawon pagin na ito. Verse 8. Tanaw na to sa verse 8. Ganyan din eh. All that ever came before me are thieves. Si Jesus na iyon ni Ana. All that ever came before me are thieves and robbers. But the sheep did not hear them. So magita ni mo, ngano nga ang mga Kristiyanon, wala ma-fulfill ang gusto sa Dios nga makabaton kag abundant life. Ang rason tungod kay wala nimo magwardyahi ang maong kawatan. Ayaw pagsugot nga ang kawatan makasulod sa imong kinabuhi. Ayaw pagsugot nga ang kawatan nga maong yawa makasulod sa imong panimalay. Ayaw pagsugot nga ang kawatan, dili ta mo sugot nga ang kawatan makasulod dinhi sa atong simbahan. Ayaw pagsugot nga ang kawatan makasulod sa imong negosyo o sa imong trabaho. Nganuan? Kay ang trabaho sa yawa mauni iya kang kawatan, iya kang patyon, moninungdan daghang kalipay ng amatay, daghang relasyon ng amatay, walay gugma, patay ang pagtuo, monay trabaho sa yawa. Unya gawas nga iya kang kawatan, iyang patyon, iya pagyug kang laglagon. Gusto sa yawa nga ma-destroy ang tibuok nimong panimalay. Aron wala na ebidensya nga makita sa kalibutan nga ang mga anak sa Dios di ay gi-design nga mag-uswag. Ang gusto sa Dios mag-uswag ka, naay contract, naanay kontrata ni ana. Pero gusto sa yawa nga mabara,
mawala gayud ang maong kontrak sa imong kinabuhi, ang gusto sa Yawa nga makawatan ka, patyun ka, patyun ang tanan nga nasa imo, laglagon ang tanan nga nasa imo, para mawala ang tanang ebidensya, ang tanan nga mga signs, tanan nga mga promises sa Dios, aron dili matuman ang saad sa Dios. Pero ang labing tinuod, ang Dios dili kaantigong mamakak, ang Dios matinud-anon. Gusto sa Dios nga mag-uswag ka, sultian ta ka. Gusto sa Dios nga ang mga katawhan sa DHLC sa 2022 magmadaogon, magmauswagon, magmalinaon, magmalipayon, mag-uswag kita, madaogon ang pag-alagad, ayahay nga pag-alagad, dili tapildero kay mo na isaad sa Dios. Pero ang gusto sa Yawa mauni nga makawatan ka. Mo nang ayaw pagsugot. Ayaw pagsugot nga makawatan ka. Ayaw pagsugot nga naayawa nga makakawat sa imong kalipay. Ayaw pagsugot nga naayawa nga makakawat sa imong kadaugan, ang makakawat sa imong pagtuo. Ayaw pagsugot nga ayawa makahimong makadestroy sa mga saad sa Dios sa atong kinabuhi nga aron nga dili matuman. Kay kini nga bersikulo tinuod, miingon si Jesus, ako mianhe aron sa paghatag kaninyo sa kinabuhi nga madagayaon. Nag-iyon ang Biblia, it is my pleasure to see my people in prosperity. Nag-iyon ang Biblia, I will give you power to get wealth. Nag-iyon ang Diyos, and Abraham was very, very rich. Rich in cattle, silver and in gold. Si Abraham mo'y atong amahan sa pagtuo. O kay kita mga anak man, kung ang atong amahan nag-uswag, the more kita nga mga anak sa atong Abraham nga matinuuhon, dako nga pagtuo, doon na sa'y dako kayong paglaom nga mag-uswag kita, mag-uswag kita, mag-uswag kita. Ignay mong abay, bantayi pag-ayo si kawatan. Bantayi, ignay mong abay, ayaw pasudla si kawatan sa atong relasyon. Kung ba naman na nimo asawa, igna ayaw pasudla si kawatan sa atong relasyon. Igna, kung ba na og asawa imong abay, igna imong abay, ayaw pasudla si Satanas, ayaw pagbantayi si Satanas, igna bantayi ang kawatan nga dili makasulod sa imong panimalay. Bantayi? Bantay? Ignang imong abay, ignay imong abay, kitang tanan magbantay nga ang kawatan dili makasulod dinhi sa atong simbahan. Okay, now, sayon kay tanga mag-uswag. Sayon kayo. Si Jesus Christ naghatag og dako kaayong pagtulunan sa ato dinhi aron mag-uswag ta. Tanahon ta. Verse 1, tanahon na to, verse 1. Yengon din eh, verily, verily, I say unto you. Koneksyon ra na siya, katong gibasa na ko, connected ra na tanan. Verse 10, katong gibasa na to, itong teksto. Kanang 1, paingon sa 10, na say koneksyon. Okay, tanahon na to. Verily, verily, I say unto you, he that entereth not by the door into the sheepfold, but climb up some other way, the same is a thief and a robber. Okay, tanan mingon door. He that entered by the door in the sheepfold. Tanaw ah? Na ay door nga gisgutan. Natanaw na to kinsa nga door. Tangan na na to. Versikulo 7. Tanaw na to sa versikulo 7. Tanaw na to. Pasga pagbasa. Then said Jesus unto them again, verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep. Nanotice niyo mo, nagbalik-balik na ang word? Nanotice niyo mo, nagbalik-balik na ang word nga door? Mayon si Jesus, I am the door. Ingon siya, ako ang pultahan. In siya, ako ang pultahan. Okay. Tanaw na to sa verse 8. Tanaw na to, makita na to. Verse 9, tanaw na to sa verse 9.
Tanaw na to kusga. Verse 7 man tong I am the door. Tanaw sa verse 9. I am the door. Kinanglan bantayan ninyo, magbasa gani mo sa Bible, na gani word nga magbalik-balik, kana importante na sa kayo. Wala na magpasabot nga si Jesus, gitanaw niya iyang gipangwalihan mga bungaw, mga tigulang. Dili. Gitagaan ni Jesus Christ og pagsabot nga ang iyang giwalihan makahinumdum pag-ayo kay importante ni kaayo sa nga tanan. Pareha na lang giingon sa Biblia, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Sunod nga verse, giingon na sa, except a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Sa ato pang word nga born again, importante na siya kayo, gibalik-balik. Dinisab, gibalik-balik ang word nga door. Iyon si Jesus, I am the door. Doon na ni siya koneksyon sa imong abundant life. Kinahanglan nga kung gusto kang mag-uswag, kinahanglan nga imog yung sabton pag-ayo nga si Jesus Christ mo ang imong door. Siya gayon mo imong door na tanaw na to ang sigingon sa Biblia. Tanaw na to ang gingon sa Biblia. Verse 9. Tanaw na to sa verse 9. Tanaw na to ang door. Sa I am the door. By me? Tanaw, ibalik-balik na sa ngang door. I am the door. By me? If any man may enter in, he shall be saved. And shall go in and out and find pasture. Now, kadyot lang. Di pa nato na balikan. May nang masayod mo nga ang pultahan dako kay na isang meaning na igitawag og door of your opportunities. Na igitawag og door of your privileges. Na igitawag og door of your promotion. Sa atong prayer ingon na ni Lord, open the door of our promotion. Open the door of our opportunities. Now, may nang may balo ka mo, nga diya kang Jesus, atong mabatunan ang maong opportunity, ang kauswagan, ang kadaugan, tungod kay si Jesus Christ, mo ang atong door. Siya mo ang atong door. Now, tanawa gani, ang atong trabaho, simple kayo, unsay atong trabaho, mauni. Gingon din eh, if any man enter in, ikaw good mo'y musulod. If any man enter in, he shall be saved. Dili lang kaluwasan sa imong kalag, kundi kaluwasan sa imong problema, kaluwasan sa imong depression, kaluwasan sa imong need, kaluwasan sa imong pressure sa kinabuhi. Tanan, dili lang kay aron ka makalangit. Si Jesus Christ, mianis kalibutan, dili lang aron makalangit ikaw, kundi mag-enjoy ka sa iyong panalangin. Mauna nga doon na tayo right, 2022, mga katawan sa DHLC, katong walay negosyo, tagaan mong negosyo, kamong nga way kwarta, makabaton mong kwarta, panalanginan mo sa Dios. Nga naman, tungod kay mauna ang gustos Ginoo, kinanglan lang masabdan nimo unsay imong participation niini. Kinanglan imong masabdan unsa ang angay nimong buhaton. Nag-ingon si Jesus Christ, if any man enter in, sa ato pang ato di ay, kinahanglan di ay tang musulod. Musulod sa maong pultahan. Musulod da sa pultahan sa opportunity. Kinahanglan musulod da sa pultahan diya sa promosyon. Musulod da sa pultahan sa mga pultahan sa mga panalangin. Musulod kita. Amen. He shall be saved and shall go in and out and find pasture. Tanawagan ko ninyo. Ang karniro mga kaigsuunan, pagdadoon gani na siya sa sulod sa turel, nagpasabot niya na naay salvation. Salvation gikan sa mga kawatan. Tanaw gani ko? Gisgutan sa chapter ang kawatan. Ang rason nga nung ang mga karnero kinanglan makasulod sa maong pultahan aron siya makapahulay, makakatulog, walay makahilabot. Ngano man gidala siya, nag-agi siya sa maong pultahan sa turel. Og ang tuyo niya na aron makapahulay, makakatulog. Sa ato pa, peaceful ikaw. Nag-ingon ang Biblia, ang mga anak sa Diyos, tamis ang ilang pagkatulog. Ang mga anak sa Diyos, malinaon. Ang anak sa Diyos, protektado. The Lord is our strength. A very present help in times of trouble. Bisag na'y trouble, di kaangay mabalaka,
kay nakasulod ka sa mong pultahan. Ang tuyo niya aron ikaw makakatulog, aron ikaw peaceful nga magpuyo, aron nga ikaw naay protection, aron ikaw na covered ka sa protection sa Dios. Mauna siya ang imong life. Mauna ang imong life. O niya, tanawa, musulod ka, makakatulog ka, naay kay kapahulayan. Pag mugawas ka, naay kaon. Tanawa gani, he shall be saved and shall go in and out. Tanawa, go in, aron ka makakatulog. Ang mga karniro, kinanglan, naay pahulay, naadya, mabitaw na gitawag o naay gitawag day of rest. Naay day of rest. Tanawa ko, ang gabuaton sa day of rest, siyabot ang original niya na. Ang day of rest, ang gabuaton niya na, kanta, simba, daig. Kanta, simba, daig. Pagsulod ni mo, muna nga sa di pa ka matulog, Lord, I praise you, Lord. I worship you, Lord. Salamat gi kay Ginoo. Matulog na ko, Lord. Magpahulay na ko, Lord. Dili lang kay matulog ka, kundili gadaig ka, gaampo ka, gapasalamat ka. Unya, pagabuntag, mugawas ka. Mugawas ka. Unya, mangita, para makakaon ka. Makakaplag ka og mga lunhaong pasibsibanan. Sa ato padiya sa pultahan nga mo si Kristo, naay ka, naay tulog. Mag-uban kining kaon og tulog. Kaon pahulay, kaon abot pasabot kaon, magbudlay ka, mangita kag trabaho aron makakaon, kaon pangitag kwarta, negosyo, trabaho, unsa na diya? Pagsulod nimo, naa kay pahulay, naa kay time of rest. Magdaig, magsimba, pareha karon. Nanulod kita sa lugar diin kita na makapahulay ang atong lawas sa kalibutanon nga mga pressures. Ngano man gidala kita karon sa lugar, nanulod kita karon sa lugar nga naa ang presensya ni Jesus, aron nga ikaw komportable ka, malinaon ka, malipayon ka. Mauna nga si Jesus ayon, ako ang pultahan. Ang musulod ug mugawas kanako, atanaw, makapasibsib siya sa mga pasibsibanan. Mauna nga ikaw kinanglan masabdan imo ni nga naay kaon. Ingnay mo nga bay, ayaw ka balaka sa kaon. Ingnay mo nga bay, ayaw ka balaka sa kaon. Ina. Ayaw ka balaka sa kaon. Ina. Makakatulog ka. Nindot ning Kristuanon nga makakaon, tulog. Kaon, tulog. Tulog, kaon. Kaon, tulog. Tulog, kaon. Kaon, tulog. Kaon, tulog. Kaon, tulog. Dili man ayon ang kaon, kaon, walay tulog. Kaon, kaon, walay tulog. Kaon, kaon, walay tulog. Tulog, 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 walay kaon. Di na magsilbi. Kinanglan kaon, tulog. Amen. Labaw na ka, walay nada ang walay kaon, walay tulog. Maayon ang mga anak sa Dios, kargado og kaon, naay tulog. Muna'y nungdan mang gawas ta, manarbaho, para makakaon. Sige tagkaon, nga naman, nang gawas ta, kay kanang mga karniro, mangita sila, trabaho na, nangita silang sagbot, nangita sila, aron makakaon. Pero human ilang trabaho, doon na sila'y panahon, pagsulod, pagbalik, aron makapahulay. Gitawag na siya og time of rest. Ang time of rest, pagsimba, pagdaig. Hayahay ka mo karon. Kay bisan og grabe inyong kabilar, nabunog mo sa biko og sa suman, nabunog ka mo sa maong nga mga litson og adobo, pero luyo niya ng tanan, doon na mo'y time, misulod kita karon, diya sa presensya sa Dios. Musulod ta sa presensya sa Dios. Og naadya ang panalangin, naadya ang kauswagan. Amen. Ingnay mong abay, kumusta ang imong kaon? Ingnang imong abay, kumusta ang imong pahulay? Kanabit nang itawag og day of rest, kanang Shabbat, kanang day of rest, ang gabuhaton na worship, simba, ampo, daig.
Muna itong ibuat karon. Muna nga kamo, one up sa inyong life na wala. Wala man mo kagapon. Guwapo kay mga mensahe kagapon nga gihatag sa Diyos ato. Grabe kagwapo. Wa ninyo madunggi, sayang kayo. You see? Siya mao ang atong pultahan. Nayon si Jesus Christ. Nayon si Jesus Christ. Ang muagi sa bintana, kawatan. Ang trabaho sa yawa, mao ang pag-agi sa illegal entry. Ang trabaho sa yawa, pulos illegal entry. Abnormal activities ang trabaho sa yawa. Ang kawatan, dili mo agi sa pultahan, dito mo agi sa bintana. Illegal entry. Og katupong gasunod-sunod sa yawa, pulos illegal. Dili gasunod sumala sa lagda sa Diyos, sumala sa gustos Ginoo. Muna'y pirmi gasundon ang trabaho sa yawa. Muna nga kikaw ako mag-uswa gitag maayo tungod kay si Jesus Christ, siya mangyod ang atong pultahan. Og kana nga pultahan, naadiya ang kadaugan. Kung musulod ka sa pultahan, kung pananglitan aberto na ni, o niya mo pa imong pagsulod, walay bisan kinsa nga makasira sa pultahan. Kung naa ka sa sulod, sa turel, walay bisan kinsa nga makaabli sa pultahan. Makita nimo na, makita nimo ang favor nga atong nabatunan gikan sa Diyos. Tanawagan ninyo kadiyot sa Revelation chapter 3. Tanaw na to. Revelation chapter 3. Okay, naana. I know thy works. Behold, I have set before thee an open door. Open door. And no man can shut it. Alang sa iyang mga anak, ang Diyos nagplaster na og pultahan nga aberto og siya mismo ang pultahan. Pag musulod ka sa mga pultahan, kay gusto ka nga muangkon og favor, gusto ka muangkon og mga opportunity, pribilehiyo, magmadato ka, magmadaugon ka, mapaburan ikaw, pag musulod ka igsoon, walay makasira sa pultahan nga giabrihan sa Diyos para sa imo. Pag musulod ka, abirto ang pultahan alang sa imo. Walay makasira. Ang yawa, dili niya pwedeng sirhan ang maong pultahan nga giabrihan sa Diyos. Mabito itong panahon ni Noah. Si Noah, maluluyon nga tao. Pero si Noah, wala makaabli sa pultahan sa arka. Aron pasudlon ang mga tao. Sa diya nga ang pultahan sa arka na sirhan na sa Diyos. Walay bisan kinsang makaabli, bisan pa si Noah, dili niya maablihan ang pultahan, kay ang Diyos mo'y nagsira. Mauna nga mga kaigsuunan, sultian ta mo, aniining 2022, panalanginan ta pag-ayo sa Diyos, tungod kay ang pultahan para sa atong pag-uswag, abirto kini, o libre tang musulod, og makuha ta ang mga opportunity, makuha ta ang mga pribilehiyo, makuha ta ang promotion, makuha ta ang wealth, makuha ta ang victory, makuha ta ang prosperity. Ngano man, nag-ingon si Jesus, ako ang pultahan, ang musulod kanako, maluwas, ang musulod kanako, muluwas, musulod o mugawas siya, nga makakaptag siya o pasibsibanan. Makita ni mo na, mahimong tinuod ka ng maong bersikulo nga itong ibasa ka ganina. Magkita ni mo na. Na ay pultahan, ang pultahan ni Kristo, siya ang pultahan, kita mo'y musulod.
pero naa sa taypultahan og si Jesus usab ang mosulod. So paminaw mo mga tulibagbag, kung naa may tulibagbag dinhi. Kung naa may guwat sinanggong nga Kristohanon nga niya dinhi, paminaw mo. Kay iprove ko sa imo kung unsa ikaw nga klase nga pultahan. Tanaw na to. Pinadayag chapter 3 verse 20. Tanawa. Maobserbaran nimo nga guwat sinanggo na ay mga Kristohanon nga guwat sinanggo. Tanawa. Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, sa to pa di ay ang tao na ipultahan. I will come into him and will sup with him and he with me. Nanotis nimo si Jesus Christ sa sulod. Naana sa gawas si Jesus Christ. Si Jesus Christ naana sa gawas sa maong apultahan. Og nagapanuktok. Si Jesus Christ naana sa gawas sa pultahan, nanuktok. Dili si Jesus muagig bintana. Dili siya musulod nga walay permission sa tag-iya sa maong pultahan. Wala dili si Jesus gubaon ang pultahan, nanuktok siya. Nganong nakagawas na si Jesus? Ngano? Tungod kay si Jesus Christ, dili siya pwedeng magpuyo sa sulod si imong kasing-kasing kung wala na, dili na normal. Kung dili na normal ang dagan si imong kinabuhi. Kung ang imong kasing-kasing nayabag na, dili si Jesus Christ magdugay pagpuyo diya sa sulod. May nang masayod ka. Dili, nag-ingon ang Biblia, di ganit siya gusto nga makiguban sa yawa. Mag-uban ba di ay si Kristo si Satanas? Dili. Pag magminuang ka na, pag magpakasala ka, ang yawa na naay sa imong sulod. O si Jesus Christ mugawas na. Tanawa ko ninyo mayo. Ang mga Kristohanon, tanawa ko ninyo mayo. Kini nga bersikulo, wala ni magisgot sa mga unbelievers. Wala ni magisgot sa mga tao nga tuas bulangan, tuas kabaret, tuas sa nightclub. Mga katawan kini sa Dios nga mga tulibagbag. Mga Kristohanon nga wala kayo'y objective. Maayong objective sa kinabuhi. Sayuno nila pagpakasala. Sa diyang makasala ang Kristohanon, magsigig pagpakasala. Ang presensya sa Dios mo depart gikan sa iya. Og ang yawa maunay musulod. Og ang Dios dili pwedeng ikauban sa yawa. Mao nga si Jesus Christ, ang Kristohanon, pag makasala ka, naana sa sigawas, og siya gapanoktok. Gusto siyang musulod. Kinanglan pasudlo nimo. Ikaw, gyud mamingon, Lord Jesus, sumulod ka. Giablian ko akong pultahan. Pasaylo ako. Kay pagmubuhat ka niana, automatic ang yawa mo gawas. Tanang trabaho sa yawa mo gawas. Dili niya kaya. Kung ang tao, mangayo nagpasaylo sa Dios. Kung ang tao, muabli na siyang pultahan. O niya, tugutan niya si Kristo nga musulod. Nag-ingon si Jesus. Kung abrihan ninyo inyong pultahan, pag maminaw ka mo sa ako, musulod ako. O makiguban pagpangaon uban sa inyo. Kanang word pagpangaon uban sa inyo, ambot pasabot niya na, intimate relationship, intimacy, ga-build up ang Diyos o intimacy, mag-uban sa pagpangaon, fellowship ka na siya. Mauna nga ikaw, sa diyang giablihan ni mo kasing-kasing, imong ipasulod si Jesus, nag-build up siya intimacy sa imo. Dili siya maka-build up o intimacy kung ang yawa na sa sulod sa imong kinabuhi. Ang tao, sultian ta ka, dili pwede nga duhay magkuyog ang Bible ng sulti. Mas kuyaw pagani kung ang imong kasing-kasing walay sulod. Kay naay demonyo nga manghakot og laing mga demonyo para musulod sa imong heart, daghanay noon sila. Ang importante alang sa ato og sa imo, sa ako og sa atong tanan. Si Jesus Christ mo'y naa sa imong sulod. Pasudla si Jesus sa imong heart. Pangsaylo. Abi ninyo kagahapon, nang sipyat mo ba? Mensahe nga gihatag sa Dios sa inyo. Ang alagad sa Dios gi-apply ang self-denial. Lami kayo ikaon, di na lang mukaon. Muma na ang self-denial para sa anointing,
para sa akong pamilya, para sa anointing, para madawatan ko ang mga mensahe nga gikan sa Dios. Walay inom stubig, way kaon, kay gusto ko ang anointing. Ang Dios nagatag mensahe. Ang imong giinsulto dili ako, ang naghatag sa mensahe. Nagpahibalo ko sa inyo og daan nga moanhi mo sa Sabado kay duna kitay special nga service. Gibutang ka na sa Facebook aron mo mahibalo. Og kay wala man mo, nakana amoy atraso sa Dios. Ang imong buhaton karon mangayo kag pasaylo. Lord, I'm sorry. Kay ang mensahe nga imong gipreparar para sa ako, wala na ako makaon. Mao nga sorry. Nalabian ko kaon sa biko, nalabian ko kaon sa humba, nalabian ko grabe na enjoy kay ko sa mga pabuto. Mao nga Lord, I'm sorry, Lord. Nangabot mangod ng akong mga paryente. Mao na nga Lord, ang imong mensahe, wa na ako matagae og takong pagtagad. Mangayo kag pasaylo. Sa di pa ko magpadayon pagwali, patas imong kamot. Sa di pa ko magpadayon pagwali, pataas imong kamot. O niya, pangayog sorry, pangayog pasaylos Ginoo, nganong wala ka kagahapon. Okay, thank you. Salamat. Sayang kasanan ang mga mensahe kagapon. Daghan ang nangani dire kagapon, pero daghan gyapon ang wala mo ani. Muna nga sa sunod nga ning sunod nga tuig, unsay atong mga activities labi pagtagpagtagad ang Ginoo. Tagaan nato og pagtagad ang Dios. Ang iyang mga pulong. You see? Ang atong kasing-kasing na ipultahan, ablihan na to atong heart, ang atong door, aron siya musulod. Di siya musulod kundi ka maminaw sa iya. Di siya musulod kundi ka mangayog sorry sa iya. O ganyan, pag musulod siya, mabuild up ang imong relasyon sa iya. Mahimong atamis ang imong relasyon. Pero ang pultahan nga atong gasudlan, mao si Jesus. O diya sa mong pultahan, pag musulod kita, atong gi-expectar nga madawata ang mga kadaugan sa atong kinabuhi. Kauswagan. Niining tuig 2024, isiguro sa nga si Jesus Christ na nasa imong sulod. Ay kung ignang abisan o nagpakasala ka, ang Diyos naragyapon siya mong sulod. Moro ba nga itudlo sa daghang karon ng mga magwawali, nga bisag magpakasala ka, ang Diyos naragyapon sa imong sulod. Na mabasa ka kang taon pag ganin na to. If you draw nigh to me, if I'll draw nigh to you will draw nigh to me. To get the touch from the Lord is so real. Unsay gitudlo sa mga magwali, bisan pag magpakasala ka, ang Diyos naragyapon sa imo. Naunsa ka? Nag-ingon ang Bible, know ye not that your body is the temple of God and the Spirit of God dwells in you? If any man defiles the temple of God, God also will defile him. Ngayon ang Biblia, be holy because I am holy. Do not profane my name. Do not bring my name to shame. Glorify my name. Ayaw mo pagtunian ng mga magwali, nga mawali, bahalag magubugubog ka, bahalag magpakasala ka, ang Diyos naragapon sa imong heart. Mo ba nag-iingon sa Biblia? Di ka kapasa sa Biblia na. Maginabuhi kita nga matarong, maginabuhi kita nga balaan, for without holiness, no man shall see God. Don't you know that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Tanaw ang Biblia. Don't you know that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Don't be deceived.
Sa unay mo pagsulod sa gingharian sa Dios. Di ka kasulod kay ang Dios wala sa imo. Nganong ang Dios wala sa imo kay nagkinabuhi ka sa kasalanan. Mao na ang teaching diri sa DHLC. Kay nahanglan magbantay tas tong kaugalingon ang kawatan nga mong yawa dili makapenetrate sa atong sulod. Kay pag ang yawa na gani mao'y makasulod sa imong panimalay, sa imong trabaho, sa imong negosyo, tanan, ang yawa na gani makasulod sa simbahan, naay kahukawan bisag asang dapita. Dili ang yawa gadala og kalimpyo. Dili ang yawa gadala og pagkabalaan. Dili ang yawa gadala og pagkamatarong. Mao nang ayaw pagsugot nga makawatan ka, nga makasulod ang yawa sa imong kinabuhi. Kay dili na magdala og pagkamatarong, dili na magdalag panalangin. Timani na siya. Daghan gaingon ngano maning DHLC, gi-bless magmaayo. Kan ilang pastorya gi-bless magmaayo. Nga unta karaan naman ta, mas dugay pa man ta anang tawana. Mas dako man ta, dako tang organisasyon. Pero ngano man ang tawhana, ngano man ang spasurukab, nga gipanalanginan man pagayo. Alang-alang di ta panalanginan, dili lang ako panalanginan. Asta ka mo panalanginan, dili pwede ako ray panalanginan. Panalanginan tantanan. Why? Tungod kay nahibalo kita nga maunay plano sa Dios, maunay plano sa Ginoo, pero dili ta mo sugot nga ang yawa makabutang o mga distraction sa sulod sa atong teritoryo. Mauna siya. Munang kamu mga asawa, careful mo. Naan naman mo ibana. Ayaw na mo pagpangitag laki. Ayaw tuguti nga maguba ang imong panimalay. Ayaw tuguti nga maguba ang imong relasyon sa Dios. Sa tuwing 2022, i-bless na pagayon sa Diyos. Pura gamay rin ito, sa year 2022, i-bless na pagayon sa Diyos. Malinaon. Malipayon. Madaogon. Mauswagon. Giprotektahan. Gipaburan. Ang Diyos. Malipayon nga nag-uban ka nako. Umuna siya. Muna siyang mga wali. Ang mga wali, dili pwedeng itago-tago nimo ang pinaka-importante. Kamong mga asawa, mag-amping mo sa inyong pag-asawa. Kamong mga dalagag ulitao, mag-amping mo sa inyong pagka-dalagag o pagka-ulitao. Kamu nga mga minyo na ayaw na kamu pagkiat-kiat. Ihikling na ng mga tagay-tagay. Ang tanan malipayon mo, singgit o hallelujah. Tanan mo, singgit o praise the Lord. Unyang hapon, ang iwali na ko karon katunga lang sa wali. Katunga ra sa wali akong iwali karon. Nay importante nga wali unya. Kinanglan sa ta magrespeto ay ang usag-usa. Ako bitaw. Tawagon ko niyo og alauna. Gatubag ko sa inyo ba? Pastor, ampuy ko kay galisod na ko pag ginawa.
bisan og bag-o pa ko nakakatulog, mumata kay ampuan ka. Di na ko gaio pang akong cellphone para sa imo. Pastor, paliog pag-ampo, ang kalayo niya na sa duol sa among balay. Gamay na lang mga sunog na may among balay. Lord God, i-bless. Pastor, bisi-bisi tayo nga akong asawa. Nasa hospital. Kay hibalo na ko nga na may problema. Hibalo biyata sa panahon karon. Mingon ba ko nga di ko? Miyato ko sa hospital. Pastor, iyan po ko, pastor. Hayahay ba kayo ninyo? Sayon-sayon nun lang ko ninyo pag-ana. Musugot dahin ko sa inyo. Unya, pag ako'y muingon, nga muani mong Sabado kay natay meeting, muadto ta dito sa campsite, kay naay wali unya tiwason. Sayon-sayon nun lang ko ninyo pagbaliban. Ha? Kabaga ba ni mong dagway? Tawagon ko nimo alas 2 sa kadlaon. Sultian ta kawa magmulo akong kasing-kasing ana. Kalipay na ko na ngano man kay alagaran ta mo kay mahal ta mo kayo. Di ko kantigong mo balibad sa inyo. Unyag ako'y mo ingon, mo ani mo sa Sabado, grabe pag yun ang text message. Mo adto ta dito sa campsite. Sayon-sayon lang ko ninyo pagbalibad. Pastor, New Year biya karon basi nakalimot ka. Nga, kinanlan maglipay ta, noon sa naman yung wali nga. Noon sa ka? Kung saan kayo mong bation pag manawag ka, pastor, ampuwi ko, di sa ko. Kung saan mong bation? Di ba ka maglain ka, maghila ka? Ngilara, ano yun? Kung saan nga klase nga pastor? Sayon-sayon nung nimo ko pag-ingon ni ana. Unya, wade ko'y katungod mo ingon, unsa man nga klase sa mga membro na akong ignon nga mangadto dito kay aron nga matiwas ang wali, di man lang balibaliw ng istorya. Pastor, tama na, pastor. Tama na kay nabunog na mi. Happy New Year. May son, Happy New Year. Panalanginan ka sa Diyos. Ang atong tema, ang atong division karon naka-focus sa door. Unya maka-focus na pud sa lain, dili na sab sa door para mag-uswag ta, para makumpleto ang kauswagan nato, dad-a ang imo mga bata kay naigatud mga bata dito. Tuwa ta dito unya, maminaw ta sa wali. Sa'yo nang ka. Naapagin inyong silingan nga di na kumailan? Mga unbeliever pa? Muana pagin mo, pastor, ni ako'y silingan. Muni na yung problema. Pwede mampuan? O sige, hasta na kong silingan, giapil. Nga naman, maglisod kong balibad sa inyo. Sa'yo nung nakon niyo pagbalibad pag ingon nga muadto ta dito sa campsite? Nonsa. Mag nahilo man ang kalit. Nahilo mo kalit. Happy New Year! Happy New Year! Maayo man ang tanan nga gaisulti sa inyong pastor, nili man dautan. Dautan ba na ikan nga patuon mo aron makadaig, aron makaampo, makapaminaw sa wali, maumang gani nga gipangtagaan ka mog sakyanan aron ka mamagamit ka na siya pag alagad sa Dios. So wala pa sakyanan, Lord God, kay gusto ko, Lord God, na ako'y gamiton, Lord, sa mag-alagad ko sa imo. Gitagang sakyanan. Unya, nanay sakyanan, galisod pa pagadto. Kaya nga no, wala kay palit sa gasolina o krudo. Pagsaba, kay tagaan taga krudo o gasolina. Pero sa di pa kumuatag, muingon ko, ibaligya na daw pagpalit o gasolina. Ayan ay kumuatag.
Kaya kung nagtuo ko nga ang Diyos, gani mo'y muatag, apil na ng gasolina na. Muna nga dagang kay mga tao akong maistorya. Pastor, ay imong sakyan na Nissan Patrol, ay imong sakyanan? Oo. Na, baby, ang imong gasolina. Kapalaka sa gasolina, wagay kung mabalaka. Mayroon bang mangayo ko siya, nga di rabapod. Baby, ang gasolina, pastor. Ayaw na ng gasolina. Kay package deal na siya. Ang Ginoo mo panalangin sa ato, amen. Tanan mo ingon, abirto ang pultahan alang kanako sa kausuagan. Ready, go! Sa 2022, dili basta-basta ang akong kadaugan. Sa 2022, dili basta-basta ang akong kausuagan. Paboran ako sa Dios kanunay. Ang akong kaliwatan magmauswagon, mahimong inila sa katilingban. Ang ikaduwa nga division, magkita taon niya sa campsite. Tanaw ko ni mga membro ng mga tigas. Timan-an ko kamo ba? Timan-an tamo ba? Tutukan tagid kamo kanunay. Makita taman unya. Unya, dagan magikayo, mga dudaw sila unya. Kining gisulti na ko sa inyo karon, kulang rani ang ako kaganina, mas grabe. Ang gisulti ko kaganina sa first service, mas grabe kaysa inyong nadunggan karon sa ako. Oh. Pero pag uman og wali, dagang kay mingon, pastor, bless kay ko sa wali, pastor. Bless kay ko sa wali. Mingon pagani, pastor, sorry. Wa ko makagreet ni mo og Merry Christmas and Happy New Year. Sayon lang ka kami. Naguna-una nami, general lang, lalantag sa unta mo di, napudpud ng akong kamot sa pag-konti nag sa unta mo, general lang. Uban sa inyo, wag gani mag-ingon o Merry Christmas, Happy New Year. Merry Christmas, Pastor, Happy New Year, wag ko'y nakitaan. Grabe sa... Wala man ko magkinanglan sa inyong gaiatag. Bisa na lang huwag ka nang ang imo bang pagka-thoughtful ba, dili ka nang puno sa ngipon. Kana bang thoughtful ba na imo kong kakahinumduman. Sa'yo nang wag bisang gamay na lang namin sa'yo. Merry Christmas, Pastor, and Happy New Year. Inaunsa ka? Mag-atang ko dito niya. Muingon ka, Pastor, Merry Christmas and Happy New Year. Pasailo ako, Pastor, wala ko kasulti ni Muni. Ana, wala ko ka-message ni ini. Bisa na lang ganit sa text, gani. Pastor, Merry Christmas, Happy New Year. Bisag sa text na lang, piso raman na. Ihangol pag hindi mo ang piso. Pangingon nga, Merry Christmas and Happy New Year. Kami nag-una nami. Wa pa gani, nag-una-una nami. Hinundagan sa inyo, nag-ingon na nag-greet o Merry Christmas, Happy New Year. Pero naipipila sa inyo, mga tigasin. Gusto na ba mamukaw? Bastor, mura nang tinumbuya na mati ni Ani karon, Bastor. Mas maayaw bitaw ng panalagsa magtinumbuya ta. Panalagsa rasab. Amen. Mamagatang ko dito niya. Pinin yung dili ko kasakitan. Magatang ko dito niya. Ingnan lang ko. I'm sorry. Lord, I'm sorry, Lord. Pastor, I'm sorry. Ayaw sa ingna ko nga, Lord. Kaya di ko si Lord. Dito, Lord, sorry, Lord. Karon, ingna, Lord, sorry. Pag dito, ayaw na kamo ingon nga, Pastor, sorry, sir.
Happy New Year, Pastor. Happy New Year. May pay pa nga pala hubog ninyo. May patong akong mga kaila nga dili Dios nun. Wala mga lagad. Kay nag-ingon pag Happy New Year, Merry Christmas. Ang mga membro ni Pastor Rokab, hinundili tanan, pero naay pipila sa inyo. Lugar mas maayo pa nga akong mga amigo sa una sa hubog-hubog pa may. Kay nakadumdum og Merry Christmas and Happy New Year. Unya kamo nga pirmi akong gawalihan, pirmi gampuan, pirmi gabdasigon, pirmi gab... Unya, bisag ganag, Merry Christmas, Happy New Year. Pastor, tama na, Pastor, bunog na may kayo. Maluoy tawag ka, Pastor. Grabe na gid ka bunog. Mas may nang panalagsa ba? Magbinugugay ta ba? May nang panalagsa? May nang panalagsa magbinunugay ta? May manikigituyo ni ng nginong gisulti ko kaysa sunod sa 2023. Walay usa sa inyo nga mga tigasin. 2023, timan-an ta mo tanan. Kaanad mo ha? Say nang kay pagwaliha ko nimo. Pirmi ka busog-busog. Ampuan para mag-asinso, para mag-panalanginan. Unya ang pastor niyo, di ganin niyo kakadumduman pag inoon nga Merry Christmas and Happy New Year. Unsa ka? Be ang na-bless sa wali, ang na-bless sa wali ha, mupakpak o kusog. Tinood yun. Wala ma-bless sa wali, kay naay kasuko gamay, kay dunay mga wali, nga gipanglabhan kita. Katungay og nasuko, mupakpak o kusog. Sige na ba, kay timananta ka. Kamong mga papa, bebe. Naamoy mga anak, wala mo great ninyo. Ano sa inyong feeling? Bebe. Kamong mga mama, inyong mga anak, wala mo great sa inyo. Ano sa inyong feeling? Kamong mga asawa, ang inyong bana, wala mo great sa inyo. Ano sa inyong feeling? Same thing sa ako. Same thing sa ako. Alam sa? Ang ubang mga pastor kay maghilom-ilom raman, magmahimahay lang. Maghilom-ilom. Isa pastor, dili pwede maghilom-ilom. Panlitan, nasuko ka kay ingon ani akong inalian. Abirto man. Ang pultahan diri sa church, abirto para sa imo. Open siya sa imo pagsulod. Open po sa imo paggawas. Bisag sa Domingo, di ka na mubalik. Ako kamprangkahan. Sunod Domingo di kamo balik kay ingon ani di ang winalihan ni pastor. Kay gawalihan kami aron magmatarong, magwaling kami magwalik, giwalihan mi aron magbalaan, nagiwalihan mi aron maguswag, giwalihan mi aron magbadaugon. Di mi gusto, di na mi mubalik, nara sa imo. Wa koy giwali dinhi nga makadaot sa imo. Kay kun ang imong anak mo makagreet sa inyong pastor, di baka na makagreet sa inyong mga ginikanan. May posibilidad nga kanang inyong mga anak dili makagreet sa inyo kay bisan ang pastor gani dili gani niya magreet og Merry Christmas and Happy New Year. Gatudloan ta mo sa unsa sakto. Aling lang kay inyong pastor wala lay ka ba mawali. Wala gigoy kahadlok bisan pag masakitan ka. Kay ang ubang mga pastor main pleaser mangod main pleaser mahadlok nga basig di na mo hatag, mahadlok nga di na mo simba, mahadlok nga magmahayang membro. Sa ako dili ko gakahadlok ana. Di ko kahadlok ana. Kay naibalo ang Ginoo nga ang purpose nako nganong nagwali ko ana, aron mabulahan mo, aron mapanalanginan mo, aron sakto nga naamoy saktong pamatasan. So katong wala makagret sa ako karon sa inyo nga ni adini. Sige na, di na ayaw, di na ko magulat dito, di ninak lang. Sige na. Inang Merry Christmas and Happy New Year, Pastor.
Sige na, katong wala makagretso kan. Natapos na lang ang 2021. Sige na. Kita niyo mula kadanggang kayo. Kita niyo mula. Ah, see? Oh, dili ba maayong ako ning gitats? Sa sunod niya tuig, dili na nini mahitabo. Oh. Mahal ta mo kaayo. Ngani, gatabangan lang ko sa Ginoo, una-una ah. Sukad gagahapon, hangtod karon wa pay kaon, way tubig. Bitaw nga di, unay mo doon sa ako inong palayo. Kay baho, kay ang ba-ba, basta di ka mo kaon, baho ka na imong ba-ba. Galiki na imong diri, gapang ga-dry imong lips. Gihimo kuni kay mahal ta mo. Sobrang pagmahal ko sa inyo. Muna nga bisan pag Merry Christmas, Happy New Year, wala. Tagaantay nun mo karon tag-jismil ka dausa, tingali nun mo karon. Maulit, rabaday ko dayon ba sa ana na? Ang tanan na ay suwalit mo singgit o galiluya. O niya, o niya nga po, nakita tao niya nga po. Timanan ta mo niya. Naay mo ani diri nga sakyanan kay magkuan. Pagsaba kung gusto kang musakay sa akong sakyanan. Pagsaba. Kay ako kang pasakyon. Pero sabakon ka sa among bahista. Si Yayang maglingkod, nya bulingkod din ka kang Yayang. Hinana. Oh, importante ka na magsimba ta. Lagad tas Ginoo. Gakatapos na ang kalibutan niya, ikaw, luya-luya pa, ayaw na. Malagad tag mayo sa Ginoo. Ano sa? Ugma o, gawas na sabta, para mangita, para sa kaon. O. Pagsting simba, manulod na sabta, sa presensya sa Diyos, aron makapahulay ang atong flesh, o ma-revive ang atong spirit. O man ay meaning, anak. Pagkalunis na sab, gawas na sabta, trabaho na sab, paingon sa Sabado, para makakaon. Giyahan tas Ginoo. Pagsating simba na sab, sulod na sabta, sa pulpahan, aron nga kita makakatulog, makapahulay ang atong spirit, ang atong flesh. Dili kay sige na lang kaon walay tulog way pahulay. Amen. Amen. Manindog tantanan naiwali katunga arang wali naiwali unya. Ibayaw niyo niyo yung mga kamot. Sa tuig 2022, panalanginan ta sa Diyos. Kung doon na may church nga i-bless pag-ayon sa Diyos and the HLC. Daghan, gasulti, gaingon, tagagawas, bisan pa ang mga Christian community, mga pastor sa lain-lain na mga churches, muingon sila ang DHLC gi-bless pag-ayo sa Diyos. Gipanalanginan pag-ayo ang DHLC. Tinuod sabdiod ka na. Wala lang mo may balo, sultian to mo. Mga members atong church din, daghan kay mga milyonaryo. May nang masayod mo.
tanaon lang na ninyo sila, murag walay milyon. Pero ako mismo kabalo, mga milyonaryo o mga member sa church sa DHLC. Naatay mga negosyante sa gawas, mga investor sa gawas, din eh, gipang bless ang mga katawhan din eh. O di ko gusto nga dili kita tanan panalanginan sa Dios. Panalanginan ta sa Dios, amen. Panalanginan sa Dios. Ang mensahe, guardyahi ang yawa. Guardyahi ang kawatan. Ang mensahe, sulod sa pultahan. Pag dili ka musulod sa pultahan, diya ang problem. Sulod sa pultahan. Panalanginan kapag ayos sa Diyos. Bayaw mo mga kamot, samtang magkanta din eh, magkanta din eh. Ang ngayon kayo mo tanawon mga anak, kamong duha. Ang ngayon kayo mo tanawon, kamo ba, kamong duha ba ang ngayon? Ang ngayon kayo mo tanawon. Inyong sinina, pare-pareha o kolor, pare-pareha mo mga buutan, ang ayan mo mag-lead sa praise and worship. Kita ninyo ang ato mga praise and worship, kita ninyo ang kaligdong, kita ninyo, sulod ganin mo sa ubang mga simbahan, dili tagpanaway ha, dili inuuntanan. Ang uban gabungkos mas buhok. Ang uban makita nimo mga choy-choyin ang dating, choyin. Tanawa ko no ato mga instrument player. Tanawa daw. Tanawa ninyo ang instrument player, tanawa ninyo ang mga praise and worship leader, tanawa. Tanawa sila oh. Tanawa ang drummer. Tanawa ang drummer. Gawas ko no di anak be, gawas ko no di anak. Ipakita gamay sa ila. Tanawa gadget lang. Gawas si gamay na. Ano? Taangayan kayo mo sa ngatanan. O, tanawa. Tanawa, tungod na sa Diyos. Muna inungdan ang DHLC, kapanalanginan pag ayos sa Diyos, kay bisan inguni ana, gahimuon na to ang pinaka-the best nga to sa Diyos. Ambot sa Manila, naman tayo taga Manila. Tinood ba nga sa Manila o ba mga churches huwag panimba ka short pants? Tinood dili. Ipakita inyong kamot do tubaga akong kuan. Ang pagmutubagan ni mo kana ana sakto tinood na. Tinood ba nga sa Manila mga simbahan dito, daghan dito ga panimba ga pang short lang. Short pants. Oh, see? Kita ninyo? Dini ko no, sulay ko no pang short. Sulay daw. Paon ta ka. Sulay ko no. Paon ta ka. Pero dili na sipa nga sa tiil. Martilyohon ta ka, sipaon ta ka sa pulong sa Diyos. Ang Bible nag-ingon. Tigbason ta ka. Ako mo ingon, tigbason ta ka. Pag short ka, tigbasaon ta ka. Nag-ingon ang Biblia. Ang pulong sa Diyos sama sa espada nga duway sulab. Mulagbas-lagbas ni. Ani ko na diri pag short. Gawas og bisita ka. Bisita ka, timan-an ta ka. Pero pag ikaduan ni mong balik, di na ka pwede mag-short. Tigbason ta na ka. Tigbas-tigbason ta ka sa pulong sa Diyos. Naman si, ang nalanginan tas Ginoo, muna ang DHLC, i-bless pag-ayo sa Diyos, kay ang tanan gahimuon ta, the best for God's glory. Tanan mo pa sa Diyos. Pagtarong mo, ilis. Kaya nadungog ang atong identity, ang trademark nato din eh. Naay simbahan sa Cagayan de Oro City, nga basta gani manimba, mura sila o gatambos, gatambog o kasal. Nga naman, nakailis o maayo. Iuna na. Nakakita ba mo sa ako, bisag prayer meeting, mag-t-shirt lang? Dili eh. Ubang mga simbahan, Miyerkules, kanang ilang permitting, mag-t-shirt la ilang pastor.
si Pastor Roca, bisag prayer meeting, walay kalainan sa Sunday morning. Girespetuan kog maayo ang Dios. Mga nang respetuhi siya. Bayo inyong kamot, sabay mo pagkanta, ihatag ang pinakadabes ng pagkanta, pinakadabes ng pagdaig, pinakadabes ng pagworship, ihatag ini sa Dios, dawaton ta ang makabubuhong na kadaugan sa year 2022. Ready? Kanta. Oh, hallelujah. Gadget lang. Ibayaw pang imo mga kamot. Open your mouth. Unya daigan Dios. Kusog ang pagdaig. Kusog ang pagworship. Pasalamati ang Dios. Tanan, tanan, kitang tanan. Really, tanan, kita tanan. Apil mga instrument players. Tanan, tanan. Hallelujah, ready, go! Tanan, magdaig. Mapasalamat sa Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord God, Lord God. In the name of Jesus, sa 2022, ang panalangin mo abot sa mga tanang mga members sa DHLC. Magmadaugon, magmauswagon, magmalinaon, magmalipayon. Promosyon, mana, Lord God. Kadaugan, kauswagan. Mulambo ang mga panimalay, mulambo ang mga negosyo, mga trabaho, mga gawmaon sa mga anak, mabatunan, in the name of Jesus. Mga miracles may tabo, milagro may tabo, milagro may tabo. Lord, imo kalagad.
Paminawa ang pag-ampo sa imong alagad, Lord God. Tanang mga members nga imong gipial sa abaga sa imong alagad. Nagampo ko, Lord, nga imong panalanginan pag-ayo, O God. Makasinati yung mga milagro karong tuig 2022 in the name of Jesus. Lord God, hallelujah, dalaygon ka sa walay katapusan. Ang mga milagro may tabo sa 2022 in the name of Jesus. Wow. Masipang palakpak para sa Diyos. Manita sa atong mga pagatag, sa atong mga tithes and offering, aron makauli na dayon ta, pita magalas 11. Ang atong schedule diri, tama na tas 11, mamauli na dayon ta. Ang inyong tithes, aron di na ito magbalik-balik din eh, ang inyong tithes, ang offering ninyo, inyo lang ibutang diha, nunya ang sawala, katong sasikan nato nga kanabitang, pag-tick up sa offering para nga dugang pa nga blessing kay kananga ihatag gagamito na siya para sa bayad sa kuryente. Dili magpasabot nga wa tay gay bayad, wala na magpasabot nga nagatag ka aron tabangan nimo ang Dios. Who are you to help God? Tanawa ko ninyo, who are you to help God para bayaran ang mga kuryente? Kinsa ka man nga mutabang saya, ang imong paghatag tungod kay nahigugma ka sa Diyos. Gusto kang mudawat og panalangin. Kay bisan pag dili mo magatag, si Pastor Roca, mubayad magyod, kay putlan man tas kurinte. Putlan man ta, ako magyod na may muad to. Sultihan ta mo, bisan pag dili mo hatag, muad to giko kay magbayad. Ang atong gabayran karon, usbon ko, wala mo muhatag kay mutabang mo sa Diyos. Nahigugma mo og gusto pa mong mudawat og blessing. Dini, na ipanahon 50,000. Na ipanahon gamay ray, ubos gamay. Na ipanahon sobra po sa 50,000. Dini lang. Dito sa Klabelabay, dako-dako na sam. Plus dito na po sa Lantau Reds, gaanam na kalapad. Kay, wala pa ko kadawat sa electric bill sa Lantau Reds. Mga next Saturday tingali, magpahibalo ko sa inyo, nga basing mga tunata dito, ang atong breakfast fellowship, ako na ipahibalo niya dito. Ipahibalo ko na niya dito. Tanaw lang ako unsay dagan, kay murag humanuman na ang gasibo dito. Naanay CR, naanatanan dito. Naanay balay, ug mag-ulan, naatay kasilungan. O niya, makaplastar ta, o makita po niya, o makadampo ta dito, makadayig ta dito. Dito sa atong Lantau Ridge. O di na po magdugay, ang DHLC magtukod o gwapo kayong simbahan sa Balingasag. Dili nato alang-alangon. Dili. Kaya diya sa Balingasag, ang mga born again diya ang mga simbahan, ang kasagaran nagrinta lang, gagmay kasanan, ang uban gagmay, ilan lang iba sa basta. Ang uban dito na sa mga, murag inato na lang ba inato? Dili kumusugot. Kinanglan nga ang mga katawan sa Balingasag mahibalo nga ang Diyos sa DHLC labihan kagamhanan o maoy great provider. Magtukod ta gwapo kayong simbahan sa Balingasag. Two-story building, gwapo ang kural, gwapo ang pinagi sa iyang tabang o sa iyang grasya. Gwapo ang kural, hasta ang design, ang pintal, instrumento, gwapo tanan. Mga instrumento, gwapo tanan. Aron nga ang mga katawan sa Diyos, dili pa kaminusan sa mga unbeliever. O say, pakaminusan ang mga unbeliever eh. Pakaminusan. Ang atong church, dili pa kaminusan. Kinanglan madungog, mailhan, nga naay simbahan diha, nga gipanalanginan pag-ayos sa Diyos. Mauna nga, pag masugda na, tuloy-tuloy na siya, tuloy-tuloy. Uban sa tabang sa Diyos, walay hunong. Hangtod mahuman ang tanan. Air condition, i-plaster tatanan. Paspasan. Akong giignan ng engineer, paspasan tani, samtang medyo bata-bata pa ako. Bata-bata pa ako. Kay kung medyo tigulang na, muna nga, ayaw ko ninyo tawagang tigulang. Kay pamatyon taman mo, og inyo kang tawagang tigulang. Kinanglan, inunggi ko ninyo, nga batanon paspasurukab. Unsa ganito, paspasurukab?
Sigurado? Oh, magtukod ta gwapong simbahan uban sa tabang sa Diyos. Mangadtor ta dito. Kaysa di pa magugbok dito, tingali sa groundbreaking siguro, mga leaders mangadto dito or magampo. Dito sa mga area sa Balingasag. O niya, nakita'y lugar dito, 1,000 square meter. Salamat sa Diyos niya na. So, dadaan na lang yung tithes and offering, ang pandayon para sa more blessing na imong madawatan. Dili tabang sa kurente. Kaya kung muhatag ka, aron tabangan ni mo ang Diyos sa kurente, please lang, ayaw pagtabang. Ayaw paghulog. Ayaw. Maghatag ka kay more blessing imong madawatan. Kaya you cannot outgive God. Ang Diyos, kung muhatag, dili gid sa mabintaan sinatagay. Sige, buhay ni, kantahin na, kaya aron mahuman na dahin ta. Muanin kita sa pahibalo. Muanin kita sa pahibalo. Maayo na imong gibuhat, nak. Nak? Maayo na imong gibuhat. Ang imong anak, itudluan ni mo paghatag. Very good. Nak, nak. Perfect. Mumuna siya. Tudluin ang inyong mga bata. Kaya kumandag ko na sila, di na sila mahikalimot. Tudluin niyo sila. Guwapo kay ka nga. Ikaw ang papa, anak-anak, o imo nang pagumangkon? Imong anak? Okay. Very good. Tudluin. Muman ay sikreto orang panalanginan. Kung gusto mo mga ginikanan ang inyong mga anak, i-bless pa kayo, tudluin sila nga manggiyatagon sila sa Diyos. Kung gusto mong panalanginan ang inyong mga anak. Naibalo po mong anong si Pastor Gab Gibles? Kung sa hinatagay, di ko magpalupig ninyong tanan. Sultian ta mo, anak. Prangka-prangka ng istorya. Dili ka pwedeng mulabaw sa hinatagay sa ako. Pero kung muhatag ako nga, di na ginako maabot na wa na ko'y mahimo. Wa na ko'y mahimo. So, lay gani pagpalit og van. Kung naiusa sa inyo, pagpalit og bag unga van. Bisag unsa ka mahal, palabuan ko na magpalit kog van. Mapalit ni mo ni anang Lunes, magpalit sa kog Martes. Magpalit kog Martes nga mas pinakagwapo pa sa van nga imong ipalit. Tingwaon ko na, ako patisingi gani. Palit ganig Mercedes Benz nga van. Mahal man na kayo, palabuan ko na pagka Martes. Ngano man, naana na sa kong heart, di ko magpalupig ninyo basta hinatagay, basta buluwaton sa Diyos. Kay ang akong nasayran, basta Ginoo gani imong tangaan, sigurado gyud ka iyang panalanginan. Unang Pastor Rokab, di ka pangayo sa tao. Pag mangaon, ako'y magbayad. Di ko magpaulahi. Yan naman, ang mangyatagon, pirmi gina mag-uswag. Nag-ingon gyud ang Biblia na. Nag-ingon ang Bible. Ang uban, total na pamantay time. Ang uban, gihimong puhunan ang kalamidad sa Cebu Bohol. Padala o nya tanawa ang ilang mga mensahe. Dili tud ka pangayo pero indirect. Grabe padala mga kuang gipang picturean bisag dili ilang mga tao gipang picturean ang mga building gipicturean pero makita nimo murag ang dating gapang solicit. Mo ba na siya? Magpicture ka?
giguba nimong identity sa tao, di na pwede. Tingali yun mo, si Pastor Rukab, pag walay pagtagad sa kalamidad, sultihan ta ka. Naapay kwarta sa pastor nga akong gipadala, nga wala niya madawat, ugma pa niya dawaton. Kaya inyong pastor, dili ga pakahilom. Ang inyong pastor, bisam, ay nako, gapaminaw ko sa unsay gusto sa Diyos. Naapay pastor nga ang akong gipadala, wa pa niya madawat, ugma niya kwaon. May nang basayod mo niya na. Mauna nga, kining atong pagkamangyatagon, usan sa kabahin aron ikaw mag-uswag. Panalanginan kapag ayos sa Diyos. Pero naibalo mo kunsa sab? Igna ko unsa manpod pastor. Naibalo mo kunsa? Igna ko unsa. Tuday lagi, naibalo mo kunsa? Kundili ugma sunod adlaw, magdawat kog daghan kaing dollars, kundili ugma sa Martes. Daan ang simana, pagkadaghan kaing dollars. Mag-iniapa na sab kami dito sa bangko. Mag-iniapa na sab pagkadagan sa dollars. Naibalo mo nga no? Dili gig ka maka-apa sa hinatagay sa Diyos. Tanan nga sikrito para mag-uswag ka. Ako yung isulti sa imo. Katong isulti ko karon sa imo, nga musulod ka, mugawa sa pultahan nga mos Jesus, sikrito na nga mauswag ka. Unya, naanasay mensahe nga gikinanglan nimo aron mag-uswag ka. Kun do na may angay nga mo himog excuses nga dili mo adto ako. Naibalo mo nga no? Sukad pagkahapon sa pamahaw way kaon, hangtod karon way kaon. Hangtod unya magwali ko way kaon. Kun do na may angayan mog himog excuses nga dili ko pwedeng mo adto ako. Kay pwede kong magpahulay matulog. Nga naman, dili sa yun, walay kaon, duwa kaadlaw. Walay tubig, walay kaon. Kusog na ni sa Diyos. Tanawa ko ninyo, kusog na ni sa Diyos ang niya sa ako karon. Kusog na ni. Dili na ni ako. Kining nakita ninyo karon, dili na ni ako. Iyan na ni sa Diyos tanan. Si Pastor Gingging, agakamatikdan ko nga gusto na niyang ipakaon ako. Kaon na pang o say, magkakasabdan ko siya. Pero sa ako nang giingon lagi, nga kining adlawa, ako nang gihatag para sa inyo. Ang kagahapon para sa ako o sa akong pamilya, ang karon para sa inyo. Munang ayaw sa kuninyo, hikawi ba? Gaingon ko sa inyo, muadto mo dito ba? Adto mo dito kay maminaw tas wali. Ano unsa? Adto mo dito. Unsa? Do pag-abot ninyo dito nang naay mga kurbada, hinahinay mo kay kusog kay magdagan ang mga nai, naay mga rila, ni kan, wala ni kurbada pag sulod ninyo sa atong campsite, nahinay lang ha, kanang alerto gyud kayo. Dili magtabi-tabi, dili mag cellphone, drive gyud kay naay mga tabo nga mga reckless kay nga mga driver. Ako lang mo, bisan ganing ginagmay lang. Concern kayo sa inyo ba? Bisan ginagmay lang. Mahal tamo, good mo? Mahal tamo kayo ba? So, bueno, manindog ta kay magtapos ta sa itong mga baluhaton. Manindog na. Ipahibalo ko rin na sa inyo unya. Unya na ang mga birthday day, mga birthday celebrators unya. Dito ko mag-ampo. Apil sa wedding anniversary, pilan ako pag-ampo. Sukad karon hangtod mga wala tas kalibutan, hangtod mawala ko sa kalibutan, ang pag-ampo sa birthday, apil na ang wedding anniversary. Apil na dahin tanan, mag-ampo. Nga gusto sa kong mag-ampo unya sa inyo, tanan, aron nga pagsugat na to, kay nakasulod na ta sa pizza uno, nakasulod na ta, mag-ampo kitang tanan nga more blessing nga maabot sa ginaboy. Please, dadanin niyo yung mga bata, ha? Dadanin niyo. Daghang kong nangakita, Ginoo ko, sabi, makaingon bito ako, makapanlibak na yung tanani. Ang mama, grabe ka dasig. Siyaray dasig-dasig. Papa dasig, sila ray dasig-dasig. Mga anak, dili nila gadadon.
nanagko ang mga anak, lisod kay tanan, dili kasabtan ang ilang kinaiya sa mga bata. Nangamatay ang ginikanan, ang mga anak, may balik na sa wala na yung klaro. Nakaingon ko, palpak sa mga papa, mama. Ang mama, believe kay ko, dasing kay mama. Ang mga anak, dili nilang dadoon. Nanag ko ang mga anak, galison gani ka pagdala sa imong anak ng gamay pa, how much more kung dako na, nangamatay ang papa, mama. Tinuod niya ko istorya, tinuod ni. Besan pagkasamaan ko sa Ginoong, di ni tinuod. Dasing kayo ang mama. Pagkamatay, asa ng mga anak, wala na. Ngano man, palpak sa parents, kay di nila gadadun ilang mga bata. Dada, aber diya magdagandagan. Aber diya magligid-ligid. But dada, ato lang sa badlongon. Magligid-ligid diya. Tuguti sab ko nga mamadlong. Nak, tindong sab diya, nak. Kunyag, akong badlongon, ayaw pagmahay. Kaya ako gong gabadlongon. Kaya nang gusto ko po niyo nga magligid-ligid diya, magdagandagan niya samtang gawali ko, di saan mayo. Pero ang point na ko mo ni, bring your children. Kaya na ay gatudlo. Ang imong anak na di balo magbinisaya, na ay gatudlo sa iningles nga pagtudlo. Kung binisaya sab, na ay gatudlo sa binisaya sa imong mga bata dito. Ngani diya o, na magani diya ga kwan? Na diya. Mawa nga adto mo unyang hapon, dadang mga bata, please lang, maluoy mo. Ito yan yung kamot nga magampo ko sa inyo. Lord God, salamat kayo sa mensahe nga among nadunggan. Panalangin niya nga kung mga karniro nga gipial nimo sa among mga baga. I-bless ang ilang mga negosyo mga trabaho. Salamat sa mensahe. Panalangin niya ang nagdala sa tithes and offering, bisan pa sa dugang pang blessing among maangkundi kanimo. Panalangini ang among mga kaigsuunan nga nanarbaw sa abroad, namuyo na sa ubang mga nasod. Lord God, bisan pa ang nanarbaw sa mga barko, mga negosyante, mga investors, nga tuwa sa layo ng mga nasod. Panalangini silag maayo, maingon man kami dini sa Pilipinas, imuming panalanginan pag-ayo. Salamat sa kadaugan, salamat sa kauswagan. Lord God, nagampo ako o Diyos, tanan nga negosyo og trabaho imong panalanginan. Ang walay balay, Lord, tagaig balay. Ang walay sakyanan, tagaig sakyanan. Tagaig wisdom, knowledge. Aron mo-operate ang knowledge. Aron makaangkon sa unsay angay ang kunon. Lord, nga ni as kalibutan. Panalingini kami pag-ayo. Bisan pa, Lord God, sa among pagpamauli, tabangi kami. Ayuwa, Lord, ang dunay mga sakit karon. Ang dunay gibati sa lawas, ayuha karon. Gikan sa limpulo, paingon sa lapalapa, tagai og maayong panglawas, kaayuhan. In the name of Jesus, magmauswagon kami, Lord. Kay mituo kami kanimo. Ang imong alagad, nagampo karon Ginoo, Lord God, i-bless ang tanan ng mga members sa DHLC. Bisan pa sa among pagmamauli, abangi kami tanan. Bisan pa sa among pagsimba unyang hapon, Ginoo, na aming communion. Mag-communion mi unyang hapon, Lord, handu mo na mo ang imong ibuhat dito sa cross. I-bless kaming tanan. In Jesus' name. Amen. Our Father, who art in heaven, hallelujah, hallowed be thy name. Our Father, O art in heaven, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we forgive our debtors, and lead us not into temptations, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and thy power forever and ever. Amen. Amen. Amen.
Dawato nato ang makabubuhong nga panalangin kauswagan kadaugan. Kalina ug kalipay. Victory, prosperity, overflowing blessing, multiplication, increase, abundance atong madawatan. Favor from God, courage and boldness to serve God ato ning mabatunan. Dawato nato ang tanan nga favor. Pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the Living God, tanang mga katawan sa Dios musinggit sa makusog na mayong utok kanyang tanan.